Akyat-akyat Pinky Dude. Karat? Mao? Kapait. Tungod sa kuan? Tungod sa... Ay, oo. Tungod sa kuan? Tungod sa... Ay, oo. Okay rin ay. Ati kita naon. Hello, Lady Anne. Wait lang. Tsaka, pait na. Akaatay, good ani. Ay. Bitaw, ano man ang inana? Sa gold, sa ang gym yung pasabot. Nag-charge na sad sila sa akong card. Nga, human naman ang atong contract sa ilaha katong June pa. Ano din? June man ta nag 1 year. Mao? Oh. Grabe na sad na sila oy. Anyway, suko kay ko mga labs and kanang okay ra nang screen oy ambot na unsa na sa camera siguro. FaceTime HD. Or standard definition ra siguro kung buhaton. Ana. Di man, mura man gihapon. Nasa Judy dira wala. Na siya pero wala pa siya ni sud. Tingnan mo, kung tanan mo siya kung kailan siya mag-yoga na free yoga Friday, Saturday. Hindi. Okay na ang camera eh. Green screen? Lah, beshi kuda. Beshi kuda, maulo man sa tanim mo namang kadanhi. Wait. Beshi kuda. Na may aninipot. Lagi pero wala man ko nag-on og green screen. Paspasa na accept Of course, Pinky Dude. Sulod na Pinky Dude. Paspasa. Asa mo camera? Umukuligo. Beshi kuda kanang ako gani wala gani ko ligo. Kanang dugay ko nagmata and then moto malingaw lang ko mag-live stream. May kaway ligo kay gwapo gihapon. Charot. Beshi! Kuda. Kanang kailangan daw ka mag-pump oy. Kay naa si Beshi kuda. Di na ko kaya yung pam. Wala man ko na green screen. Ngano maning nainani siya? Na green screen di ay bulok. Ay, sorry. Nawala na Pinky Dude. Ako siyang gi-set to none. No, di ay. Thank you, Lady Beshi kuda, Anne. thank you so much. It's Talking like to a we're talking to a wall. Beshi, wala mo Tingog kay ligo. Pinky Beshi. Dude. Penke. Thank you, Don. Penke Dude, ganahan ba daw ka mag-yoga? Na ada free yoga somewhere. Asa? Kisa imon. Ambot anak si Juby. Na ada Hindi, free yoga. Tara, Okay, ata send na. daw siya sa link. Kay manguha na sa tag-yoga mat. Oo nga, Beshi kuda, nag green screen pala, tas hindi ko napansin. Sorry Beshi, naman. Beshi, Ang galing-galing mo talaga. naaamoy.
Ayun, sus kagwapa gud sa walay ligo, uy. Oh, di ba? Oo nga, beshi ko da, hindi naman siya makikita sa camera na hindi siya naligo. Maamoy man, wish ko da. Beshi. Hindi naman siya maaamoy. Beshi ko da, kanang akyat ka, beshi ko da. Huy, magtrabaho man yan siya. May work man yan si Beshi. Kaya nga, nag-end siya ng LS. Ay, magtrabaho siya. Mm. Kaya nag-end siya ng LS. Alas 8 pa ba niyang work, di ba? Oo. Ooh. Saan naman oras sa Pilipinas? 30 minutes to go and he will be logging in. Tapad mi Beshi ko da. Kay baho ko. Kanang Pwede ko. nawala na sa internet do. Uy, Beshi, Why? dili ko halata kung wakay ligo. Fresh gihapon ka ba? Grabe akong bugas ba? Uy, asan naman ang tong host? Uy, nawala man. Hala, nawala si Lee. Ako na lang usa? Okay, guys. Shout out. Ayun. Nabalik na May ko. mga tao pa dito. Thank Ako you, na lang dude. ba? Oh. Agoy, Ano ba gibili. ni nani? Lady Anne, may pamusa ka ka, Char? Nanasad pa ring light soap? Agoy, gibiyaan nasad ko. Langs, mag-data ka lang. Huwag kang mag-wifi. Paet. Paet kaya akong internet. Sorry. Struggle is real. Yeah. I'm back. Beshi. Kanang Welcome back sulod to ka dali ba? Welcome back. Lady Anne. Unsa kabalo ko unsa imong gihulatan? Kabalo ko unsa imong gianhi dinhi kay kuan. Ring light, dude. Kay ang ring light gyud. Nagkarat sa Ha? Hindi ka nang kanang wa siya klaro ni nga live ba? nagkarat na Work sa na dami mo. ko. Okay, Veshi. Pag-work Okay, sa Veshi, enjoy your work. You enjoy. I hope you enjoy. Yes. Hope you enjoy. I hope you enjoyed your work. Ano dahil nga karat-karat akong kuan? Nganong bati kay niyang ang akong life permi kanang naagi problema. Ay kay baw na ko nganong ni karat akong kuan. Kaya ang akong headset kay na. Ay. Asa man lagi ka ng karat? Kanang ang akong headset kay na lobat. Basin. Apoy.
Ako Murag headset. enjoy mo lang, enjoy mo lang. Alala, pagkaba. Oh. Wala na. Na. Murag robot. Oy. Paggamit daw og kanang naay wire na headset. Lang ay wire lang. Mo naman. Nagihapon? Oh, kana. Okay na. Okay. Unsa kay problema ato? Oh, naman Ay, gihapon. ako kuno mo'y mag-headset, B. Sige daw, storya daw. Yes. Oh, wala na. Wala na. Okay. Wala Okay, na. so unsa man ang atong Paet. May pa nag-messenger unsa lang tano. Mao gyud. Sige lang oy, basta ka nang ato lang ning ihuman gyud og 1 hour. Nag-share Kanang mo ko unsa sa man? kuan. Sa inyong group? Non-stop YouTubers. Busy na sila ron kay naamang goy mga nag-live po didto. Oh, Naa sila kuan kato sila Zaldi, Ryan, then kato si Mami Jo. Mga kuan nando sila LS, nag-LS man to sila ron, so busy ang mga tao. Kanang mga LSers. mga LSers to sila. Well, hawa si Lady Ann kay why pa ring light. Nihawa na noon siya. Sige, magpa-ring light na ta kay nihawa na si Lady Ann. Mura jud masakit tol. Kinsa na si Ziaping na? So, 2010, 29, 2010. ay, 29 niya. count siya. Abot na siya 29? Abot na siya 30. Oh my God, she's Wala so mingaw. brilliant. Yeah. Mingaw kayo ang life. So, magkuan na lang ta, ansitag ani, magchika-chika og anything. Unsa man atong chikahan. So, Ilag unsa man ang mo? di ka kadungog? Dili. Hala. Di ka kadungog yan ito baga. Binuang. Na. Kano na ka? Wa ko'y marunggan. Wag gihapon? Tsaka ni. Tsaka ni nga kuan oy. Tsaka ni nga. I cannot hear you. Why? Why? Ako na sa may usa.
Nawag na ka na ko. Oh, kanatunog na ko. Okay. So, unsa man ang atong topic today? Kanang mura na tagkuan. Kanang wala lang. Kanang unsa ang Is mga it okay to philosophy be in life friends with ninyo your diha? ex? Hala. Yay, thank Uy, you, nasi thank you, thank Mike you. Lagon! Kanang unsaon Hi! din ni di man ko kamao magkuanan niyo magbutang og tamsak. Ay unsa na siya? Jacket. Di, ay, napa sila sa kuan. Di mo lang dito ng name. Ah, pero kailangan ako siya pisliton dito sa YouTube. Dili sa StreamYard, Oo, no? sa YouTube, dili sa StreamYard. Oo. Okay. Add moderator. Perfect. Hi, Thank you. Joby, Maxilum. Hey, Jabi. Jabi, Joby din na kumusta? siya. Ay, Joby din na Di siya. uy, Hindi na Joby. di uy, Joby na siya, uy. Kanang Jabi lang ang tawag sa ni Mami Jo. Ah, Shout out Mike Lagun kanang nadikit na ba na nako si Mike Lagun? Lagon. Mike Ay Lagon. Lagun. Ay sorry naman. Mike! Sorry Mike. Ano na siya? Gusto na siya prolong. Mike! Mike Hindi siya, Lagun. hindi kasi siya marunong mag-shout out kaya Hala, di man ako siya ma-search man. I M Y ay K E pareho D lang I. pala yun. Ayun. Ah, mag-LS sad ni siya? Ah, kulang pa. Grabe naman si Mike Lagon. Or Ang haba no? na nun. Gusto mo ba hanggang Ayun. matapos tong LS? Yes. Thank you Mike for coming and gi-play na ko imong video. Ay, makitaan. Uy, Tagalog man natin siya. Ay, plinay ko yung ano mo. Plinay ko yung video mo, Mike. Joby. Jabi, Joby, Jabi. nasaan na yung love team ko? Jabi, Nawala umakyat yung ka, love team Jabi. ko. Joby Lee. Asan Asa ang si ka-love Mike? team mo? Hindi ko nga alam kung nasaan siya. Sang lupalok ng... Mike! Saan ka dito? Ginawa mo na akong uto-uto, Mike. Mike, saan ka dito, Mike? Sino ka dito, Mike, sa mga kumakanta? Siya yung nagkakamera. Ah, siya pala yung nagkakamera. Wala pala siya dito. Wala pala siya dun. Ewan ko sa Jabi. Christian. Jabi. Akyat ba, Jabi? O, diba? Sabi ko siya lang Totoo? ng video. Totoo? So, ano na nga yung topic natin kanina? Is it okay to be friends with your ex? Why si Beshi Kuda? Yan din yung topic sa akin, ah. Oo, Veshikuda, nag-copy lang kami sa'yo, ano ka ba? Ganun lang yun, kapi-kapihan lang. Kasi mahilig ka Mm-mm. magkape. Yes, tama. Joby, salamat sa tamsak, Joby. Kanang nawalan naman sad sila balik. Asa naman si Christian Chan? Gusto ko lang mag-practice, mag-edit, kaya napag-practicean ko lang sila. Ano ba yan, uy? Oh my God. Nawala.
Kaluoy sa dani akong kuan oy, akong LS sige magka-disconnect. Lagi, sige lang ko. Refresh ko, uy, parang naay harang. Ngano ka, Pinky? ang hinayhay sa gawas kaya natumba. Natumba siya do. Suging hangin. Hi, andyan na yung love team ko. Christian, asa ka gikan Zong? Kanina na akong nagpangita nimo, wa ka na nanghid kung asa ka padulong. Char. Lo, asa naman sad sili? Nyere man. Unsa man ang nyere man ay? Napo diri. Nag nyene man. Uy, baklaan man si Christian nyene man. Nag-vlog sa ring light, babe. Wow. Good job. Uy, Li, asa na ka, Li? Dili ko maka... I'm back. Ay, Ay, luya sa dara. dani uy. Sige man tagkaputol. Hala naalagi si kuan, naalagi si Christian diri. Yes. Or wala na. Ganina pa ni. Kanina pa siguro na. Wala na ang love team nga Pinchan, busy. Busy siya. Busy. Si Veshi Kuda, nasa koan? Lisa ka si Veshi Kuda? Ay, oo, naa si Veshi Kuda. Boy! Dugaya ko. Nangitlog na ako sa sa likod. Halaga. O, na ako sa akong station. Ako mag-set up lang. Wow, Veshi Kuda. Uy. Veshi Kuda in the house! Bisaya, takay, wala may wala yung Tagalog na rin, no? Mga Tagalog. Meron. Wala. Ay, wala. Wala so far. Si Mike Logan. Si Mike Logan. Si Mike Lagon, ano yan siya? Ilonggo yan. Teka nga, ayos. Ilonggo. So, Ilonggo. So, marunong din siyang magbisaya. Hoy, Christian. Si Pinky do diri o. Saka diri Saka Christian. Ayan. Ayun. Hi, Christian Chan. Ang ganda naman ng ng last name. Si Chan. Harang. Naganit pa. Bisaya. Okay, saya. Joby. Joby Maxilom meet Gikilig si Lee. Kaya nisuod ka sa iyang LS. Gikilig Taga siya. Cebu din sila. Yes. Sina Christian Chan, si Joby, Maxilom. Kanang Beshi ko gikilig ko sa pagsulod nimo kasi you're the expert here. Wala din ka nag-LS before? Wala. LS master. Yeah, you're the LS master. Murag na monetize lang ka tungod sa imong imong mga videos. Yes. Sa videos and ambot na unsa na to ni kalit ra magkawala sad ang mga views and ang mga subscribers na kalit og kaundang after atong like first 4 videos namo. Then after ato murag nawala, nakalit nagkawala. Kaya wala siguro nasundan ang gusto nila na na content. Siguro kasi dito man ni blow ang murag ni grow ang channel pag katong 9 types of call center agent katong video. Alam niyo i-continue yun. Yung mga mga call center mga skit. Oo. Yeah. Patok na siya. Pero lisod lang siya buhaton, no? Oo, lisod to siya buhaton kay daghan kay edit, daghan kay siya upuan. Yeah. Oh, dagan etchos. Yes. Right. Yeah, feeling pa jud na ako
you have to be very careful sa ano mga sasabihin mo. Oh, Call center ano ba? yun? Tama. Kay daghan kay mo react nga mga taga call center. True. Saan man ni siya? Okay. So asa naman to ang atong mga viewers na wala naman sila? Busy sila tanan. Dagay So, may mga dagan daga LS karon. Yeah. Unsa imong gikabisihan diya Veshi? Naga-set up Yung kong work. computer na ako kay akong i-prepare kasi nagsige na lang kong kali kung trabaho. Abi na kung nagsugod na kaganina kay daghan kag work karon kay Wala ginaano pa na ako niya siya. Pina-set up pa lang na ako ang computer. Mga tools. Kapoy trabaho no? Default ta. Yes. Ano man ni? Pwede Ano siya, makita nasa tag live. ko ng company nga na ay kuan 6 months leave vacation twice a year. No? 6 months twice a year di ka tablag 1 year. Buang ba oy? Ay na pagtrabaho ba? Lagi. Di na lang ta mag-work ani. Kung di sad ka magtrabaho nga. Uli sa Nga probinsya. Kano sa last nimo na uli sa probinsya, Beshi? Kayo. Last year. Hindi ko matandaan ang month eh. Pero last Pero alam year, ko ano. last year kanang fiesta sa Jensen or sa Cotabato man ka, di ba? Dili siya fiesta. Ambot karon sa ganito karon sa ako nakauli, murag ambot. Dili magud ko matandaan sa ano. Di na ako matandaan ang ano ang adlaw. Sa mukha gyud aning harang oy. Taas ang harang. Taas kayo, Joby. Joby. Like 30 minutes Like na 5 kadiha. minutes. 4 hours daw ang Na-stuck naman harang. ka. Or na-stuck na 4 jud ka hours sa harang. Oh, na-stuck na ka sa harang, Joby. Murag wala na ka naka-move on. Pwede ra nimo skip, Joby. Oops. Kay para makachika na ta diri. Kanang unsa ganitong inyo Haveshi, di ba sa Cotabato man ka? Oh, Pulumulok, South Cotabato. Doon sa Pulumulok. Jensen. Murag 45 minutes away. Right. From 45 minutes ang airport from Pulumulok. Ay dili pa. So parang from airport adto ka sa ano sa town sa Jensen, magsakay na pagpud kag van, yung van mga 45 minutes. Tapos dili pa jud na sa Pulumulok sa area mismo, sa town mismo sa Pulumulok ang among place. Magsakay pa mig habal-habal. Bukid lagi. It's like secluded area. Not really secluded area, parang barrio. Ganon. Barangay siya. Barangay siya ng Pulumulok sa Cotabato. Di ba may sitio, may barangay. Doon na siya sa Pigkawayan. Asa na banda? Pigkawayan sa Cotabato. Baka somewhere in north na yan. Yung Pigkawayan. Basin. South band ka, no? Oo. Di ba CDO man ka? Nag-travel ako. Atong college na ako kay nag-travel ko anang ano ba, CDO. Nagadto ko dito. Wala lang. Asa man ka nag-adto? Adto ko sa ano Lemkit kay tapos nakalimot ko sa hotel nag-stayhan na ako. Murag overnight lang god tapos niagi ko sa ano sa murag akong gibuhat, di ba, from Jensen adto ko Davao. Tapos Bukidnon, tapos CDO. Tapos paguli na akong Jensen, North Cotabato ko ni ano. Murag gilibot lang gud ako siya. That's nice. Oo, Road trip nice siya? Trip lang. Uy, kataas sa imong travel ato nga panahon na. Yes. Pila gud na ka hours ang Cagayan de Oro to Davao, like 12 hours man ata? Ambot? Ang bus? Pila? Basta dugay siya. Ya, ang bus pa jud kay karang ano dili aircon. Katugong ano, killer bus. Katugong killer bus. Kanang itom na ang imong ilong. True. Pero nice siya kay ano, fresh air, di ba? Dili unlike here sa Manila or sa Cebu, sa city na ano, init kayo, di ba? Igang kaayo. Pag dili aircon ng ano ang bus, dari sa Maynila, agoy. Ma-default ka.
Ay, po sa Nylene Barrete. Nilin. Ay, Nilin. Nilin ba na? Nylene. Nilin. Nilin lang. Hello, Nylene Barrete from Macau. Oh. Macau. Yes, kumusta ang mga Macau dira? Alam, Nilin, maglalabing naman. ano na ka? Nag-dinner na ka, Nilin? Unsa yung sudan? Ako taod-taod mukha ko na. Wala pa naluto ko ano, rice. Unsa imong giluto, Besya? Corned beef. Corned beef nga kanang Oo. naay patatas or corned Wala. beef lang? Corned beef lang. Pure. Ah, Pure talaga. pure pure Walang corned halo. beef. Lami man ang corned beef kanang ikuan sa unsa na siya iluto sa mantika with Yes. garlic onion. Mm. Yes. Ano lang good naman. oy? Gisa-gisa lang good oy. Igisa anan butangan og Igisa kuan, lang butangan og kanang onion and then lami kay siya sa rice. Throat to that. Pinky Dude, nganong sige kag Si kawala oy asa day ka? Si Zia ay kay nagsige pang hilabot diri sa kwarto. Lo. Naaday si Ziaping dira. Yes. Beshi, In the arms. Oh, kanang dili pwede ang bata makita sa live. pwede oy. Pwede ra. Pwede na kung sila nag-live streaming man gani mi tapos si Leia ang Isusera anak man ni guning ano. bata. Isusera tayo. Zia! Oh, Beshi daw. Ay siya, Beshi. Beshi! Hello. Hello baby girl. Ang uncle daw, uncle. Yeah, Uncle? Watch ka ni Uncle Lee? You're watching Uncle Lee? You're watching Pag-premiere Uncle Lee, ninyo Zia? ganina, agoy. Agoy! Pag-premiere ninyo ganina, sige siya Ano gana. siya agoy? Again. Oo. Ano siya agoy? Again? Again. Charlam. Zia, did you watch Uncle Lee's YouTube? Lakaw noon. Nilakaw na. Okay. Lakong pakid daw. Ano siya? Lakong pakid. A survey. Beshi, ni tawag. Nindot ka inyong room no, Lee? Ganun ko sa Kanang inyong room. kuan ni siya, studio apartment. Yeah, murag ano siya no, spacious siya no. Mm. Murag spacious siya. Yeah, fresh pa jud. Yes. Puti man gud ang inyong ano. Ang kulay sa inyong room. Hi. Hi, Zia. Did you watch Tito Lee's YouTube? Did you watch Tito Uncle Lee's Lee's earlier? YouTube and Uncle Gio? Mm. Si Nilin ba kay naapa sa harang? Kanang wala na gid siya ni Sod, wala na gid siya Agoy. na nakakuan. Laglag Nawala si ano si na. Pinky Dude. Nalaglag si Pinky Dude. Echosera si Pinky Dude. Kanindot sa iyang connection. Giano jud niya, gipindot jud niya para makaano siya, malaglag siya. Nakataka si Pinky Dude na kitagway. Oo. Kanang email support ra ka ba siya? Oo. Pero Dili, usahay ay- maka-receive kog call eh. Makareceive ka sa balay? Oo. Unsa na namoy kanang phone gi-install or kanang mobile Oo. company mobile? Nay wala soft phone. Soft abaya. Mao? Mm. Oh, okay. Unya kanang ang nagyan mo survey si Satana. Wala. Sa akong LOB wala mi ngana. Customer dili man good ko customer service, email support, wala mi survey. Kanang unsa pa man akong pangutana oy, Beshiya. Dili ka mangutana dapat ano lang, go lang ng go. Okay. Busy man gud kay si Gio diri kanang nag-work siya.
Nag-work from home. Nara siya sa likod daray. Okay. Usa yung work, di ba kay marketing ano ka man? Ako sa digital marketing ko, tas siya sa finance. Oo. Finance, perfect. Parehas mo nag-work. Oh, and then mo to layo kayo sa among education, among work. Like accountant siya diri, and then nurse iyang gigraduatean, o di ba? Layo ra kayo. Oo. Perfect. Layo jud siya. Yeah, different companies mo. Different companies. Before katong pag anhin ako diri sa Dubai, kay same company pa mi, kay murag kuan ko niya ba? Gi-endorse ko niya sa ilahang company na i-hire ko. Oo. So mo to na-hire ko sa ilang company, then pagka-hire nako, nihawa siya, balhin siya lain company. Pinky Dude. Saka Pinky Dude. Hagdan daw. May siyang hagdan. Tara nagkuan ako hagdan, Pinky Dude. Kanong nawala kag kalit. Pinky Dude, asa na ka? Napa si Nilin Barete? Tara si Pinky doon sa yung work. Si Pinky Dude na siya sa insurance something? Is siya financial advisor or what? I'm not really sure kung unsa ang iyang work sa insurance. Pero mangutana ta niya. Sa naman siya. Ara Nana. ko, uy. Masay mong work sa ano? Dali Sa much. insurance. Kuan ko, policy management officer. So, kami mo'y nag-enroll sa policies sa mga members. Then, kami mo'y kanang ang ilahang table, ang ilahang benefits, kami mo'y nag-encode sa system. Yes. So, kana. So, kung unsa yung mga covered, unsa nga mga procedures, mga sakit, mga kuan. Kami may Good morning. Ay, good evening pala. Yeah, good evening, Marie Chris and Jim Badger. Ate Gemma! Si Gemba pala. Hoy, Marie Chris, late ka na sa premiere namin. Ngayon mo pa hinanap. Tapos na kanina pa. Hindi ka nakaganti sa akin, Marie Chris. So, manood ka na lang dyan. Delete. Okay, Ate Gemba girl. May Gemba MS ka? girl. Yeah, that's ball. Uy, kalait si mong ball. Uy. Kagay Tapos ba? ka na, Ay, tapos ka na mag ano? Din pala si Ate Gemma. Ay, naka-live siya? Oo, naka-live siya. Di ba bawal man daw mag-watch og live kung naka-live ka? Oh, baka yun. Yan, nagtamsak lang siya. Tapos nawala na siya. Bye, Gemba girl. Regards mo kami dyan sa Japan. See you later, Ate Gemba. Yeah. Marie Chris Uy, Beshi, Mutia. karon pa ko kitag tao sa imuhang palibot. Alangan ipakita na ako. Kabukang. Kanang unsa na sila ka ano nimo, ka boardmate? Oo. Bisaya Popular ng pod. work. Baya! First kami ng company. Pero yung account nila walang Walang work hindi from available to work from home. Yung ganun, wala silang ganun. Okay. Marie Chris, late na ka, Marie Chris. Asa day kagikan, Marie Chris? Nangita ka sa akong premiere na human naman among premiere kaganina. Kanang nabisi ka sa imong life? Murag naa pa man siya sa harangness.
nagsigi kag kuda no tapos napa diya sa harang. Murag wa diya siya kadungog kay mong gipangyaw-yaw. Wa di siya kadungog. Mura na kag Mura buang gud diha. ako. Nagsigi ko yaw-yaw. Harang pa. Mami Si Jel. Mami Jal ang nasa harang. Si Marie Chris ay nasa ano. Nakadungog na si Marie Chris. Kasulod na. Siya, sorry talaga, Labs. Okay lang, Labs. Walang problema. Basta at least andito ka sa ngayon sa live. Wala, nagpintura siya. Unsay mong gipintura? Wow, Mami Jel. Thank you, Mami Jel, for coming in. And then, wow, 2 minutes nga harang. Salamat sa pag-play sa harang. Pero pwede ra gud na nimo skip good kung para makasuda yun ka. Mura gud ako Mami- yung pag-premiere na ako wala na ako ginaanuhan. Usahay wala na ako ginaharangan. Beshi, ang kato among premiere ba kay dili siya qualified sa monetization ana ang YouTube. Bakit? I don't know na daw community something churva so mo to nag-appeal pa mi kung unsa gid specific pero I don't True. know. Sayang kaayo. Parang yung banana challenge ko. Alam mo bang hindi rin siya qualified. Pero inayaan ko na lang siya. Banana lang naman yun. Bakit kaya ganun yun? Weird. Nga eh. Laging weird. Bawasan man gani sa sa YouTube ang akong revenue. From 80 naging 60 plus. Mao? Oo. Oh, Nakaka-bother siya. Pero, Kebs, bahala ka dyan. Ayoko mag-appeal. Lakong pake, di ba? Lakong Kasi, pake. tamad ako sa mga ganyan-ganyan. Yung, baka kung ano pang sabihin niya, tapos hindi ko rin maintindihan. Yes. Di ba, Beshi? Enjoy life. Oo. Be Inisip ko happy. na lang talaga na parang siguro siya, parang cut na lang nila. Yung, di ba may 35% cut yung mga super chats and everything. Oh, finally, nandiyan na si Mami Jal. Mami Jel, finally you're here. May premiere ka mamaya, 'di ba? 5:30. Hello, Mami 5:30 Jel. ba yun? Okay lang, Marie Chris, wag kang Okay lang 'yan basta productive ka sa pagpipintura mo ng ng mga Wilkins para taniman ng bulaklak. Imong gi-vlog. Okay, that's nice. So kanang ina lang yami sa premiere. 9:30. So it's 5:30 here in Dubai. Ang 9:30, right? Yeah. Mami Jel, 5:30 PM na diri sa Dubai. Ang 9:30. Hala, napalagi ang friend ni Veshikuda kanang ganina pa man to nilakaw, di ba? Or lahi Napili na niya ang ang face shield. shield. Kinsa? Si Mike? Hindi ka tong yang ka-housemate. Unsa naman? Sabantayan jud ang mga Plantita ka na din? Yes, plantita na din yan si Marie Chris. Actually, meron din akong mga plants dito sa bahay. Hindi ko na lang ipapakita. May premiere si Mami na. Buti naman nasabi mo, di pa ako naka-open ng Messenger. Yes, may premiere si Mami Jel mamaya, Marie Chris. 9:30 PM Pinas time. Sige, pakita ko yung isa kong plant, Mami Jel. Pero itong plant na to, Mami Jel, siya? Nagwo-worry ako sa kanya kasi parang mamamatay na siya. Baka may alam ka kung paano to i-survive. Makikita ba siya? Ito, Mami Jel, paano ba? Ano siya? Ano dito? Monstera deliciosa. Pero baby pa to siya. Tapos, hindi ko lang alam kung paano to siya i-survive. Kasi parang nag-root rot siya. Hindi man makikita yung niya. So, ayun na. Huwag na lang. So, yun. Nabisi na si Veshikuda.
Busy na siya. Download ka Besh, app, tapos may mga instructions daw doon. Okay. Mag-focus ako sa akong trabaho kay agoy. Mag 1 month na ning akong ano. Besh, pag-focus, Sa Jude, baba kay lang lisod ko, sa na. baba lang ko. Lee, Lisod na Oh, mga, sige. yes. Sa baba lang ko ha. Go. Sa baba lang ko. sige lang. Oh, Sige Oo. lang, Beshi. Focus sa work. Sige, sige. Sige, sige. Thank you for akyating. akating. Yes. Thank you, Mami Jel, sa app na sinadjust mo. Check ko mamaya kung ano yung app na yun. Mami Jel, nakiuso. Ano ba yan? Ano ba yan? Unsay budbudan, Mami oy? Jal. Si Mami Jal ba, Bisaya? Or Ano, taga Bacolod siya si Mami Jel. Thank you, Beshi Kuda, for coming in. Ay, thank you, harang pa din Beshi. siya. Ay, di pa siya ganung. Mami Jal, nasa Pinas ka? Magdikdik ng eggshell, tas budbudon mo siya. Budbudan. Kanang Marie Chris, budbudan ko ng eggshell yung ano, yung lupa ng plant. Oh, Mami Jel, Tagalog daw si Mami Jel. Pero Bisaya si Marie Chris. Yes, Pinas. Yes, Pinas. Marie Chris, ano ba talaga? Bisaya si Mami Jel o Tagalog? Sabi niya, yes, Bisaya si Mami Jel. Si Mami Jel is Tagalog, sabi niya. Agoy. Agoy! Ginawa ko na yun Marie Chris. Nag-ano na ako ng eggshell, tapos nilagay ko sa ano, kahit hindi daw siya Bisaya si Mami Jel, pero makaintindi daw siya ng Bisaya. Okay. Okay, Mami Jel. Ano naman yung lulutuin mo ngayon, Mami Jel, sa premiere mo? Parang masarap na naman. Naano ako dun sa last premiere mo. Yung Nagutom. Yung bok choy, oo, yung bok choy, ang sarap-sarap. Ilang minutes na tayo lang? Ano, nasa 49 minutes na tayo. Oo, Mami Jel, pag tumatawa kami or may pinagtatawanan kami, sasabihin niya, agoy. Mahilig ang Beshi bata Kuda. Mahilig siya mag-agoy. Kasunod ra siya na mo. Yes, Beshi. Mahilig siyang magsabi ng agoy kasi bagong word niya yun na na-learn. So, lagi yun siyang nagsasabi ng agoy. Oo, pero alam din niya kung saan i-apply. Akala. Oo, napaka-clever ng batang yan, Beshi. As in. Hindi pa yan nag 2 years old. Pero grabe, super advanced niya. Magyayaw-yaw. Kuda-kuda din to siya, Beshi. Akala ko Mami Bisaya ka, Bacolod kasi is Bisaya. Hi, Marie Chris, yung Bisaya, Chris. yung Bacolod kasi madalas sa kanila Ilonggo. Pero nakakaintindi sila ng Bisaya. Wow, gwapa daw ka Pinkidod, anak si Marie Chris. Yeah, salamat. Kuha pa ba mo Bisaya? Karosh. Mami Jel, opo, pamangkin ko. Anak ng kuya ko. Tas ibutang, kada may balat daw ng itlog, pinupinuha, tas ibutang sa taas. Maman yan lang yung ginagawa ko, ay Marie Chris, nilagyan ko siya ng mga balat ng itlog dito, oh. Tingnan mo, ayan, oh, may mga balat pa ng itlog. Ay, hindi ba nakikita? Ito, balat to ng Okay, itlog. Mami Jel, go lang.
Push lang sa gagawin mo. Look at this, Zia. Sige, thank you, Mami Jel. Thank you. Go for it. Go for the gold. Manonood kami ng ano mo mamaya, ng premiere mo. Magpapalaway ka na naman sa niluto mong ano, sutanghon. Marie Chris. Workout. Nag-workout siya? Nag-workout siya. Wow. Ah. Ka-cute. Zia, you're working out? Hindi siya kadumuwi, nag-headset ko. Zia, Uncle is asking if you're working out. What are you doing? Q. Mataba naman na hindi na siya mamatay. Di na siya mamatay. Patay si Ano? Zia. Kabalo siya patay? Mm. Amazing. Zia? Kabalo kag patay? Do you know what patay is, Zia? Di, ihang hibuan kay kuan siya expression. Mo na niya sa patay. Laoy. Unsay ay, hindi na lang, later na lang. A video call? Video call me. Mangutana-tana ko Messenger? ba about sa birthday ni Zia Ping. Yes, that's S. Letter S. Count na Zia, be. 1. You count daw, you count. 1, 2. Adi siya letters iyang gusto. Letter T. Laoy, kamao na gid siya, no? Thank Marie you. Chris. Andyan ka pa, Marie Chris, kanang pila imong kuan? Pila ang age sa imuhang kana? Lagi na. Oh, mana, oy, mana. Ang lagi you. Kamao Mana gid lagi siya. you lagi. Dan. Oh, na sa Uma pa man ni mahuman. agoy. Iya jo ipakita sa camera. Oh yes lang Where's ta. the letter Soy. O? Pero di siya mundang kung dili makitaan sa camera. Oh. Ang tanawa. Iyang maklihon ang camera. Yes, that's H. H. Si Zia na lang di ako ipa-live stream sa ako ano. Oo. O tanawa. Mas L daw. nagka-urine na. L. L. Ana, copy lang. Edad sa imong baby. M. Ang unsa ni ang Zia Ping kay nag-show off gid siya sa iyang alphabet skills. As in. Show off. Diba? Proud siya. Yes. Good job, Langga. Great job. Yung sa lang kay siya rin ingon siya self. Great job. Mao. Mm. kung walay mo kuan sa iya siya na lang. Siya na lang. Yes, that's B. Okay. W daw.
Phonetics good. Phonetics good beshi nga. Kanang L for lion. Kamo mo sana jud? Oh. Okay, B is for Ball. Ball. Lo, yun sa naman ni atong live. Uy, nakuha naman ni. C is for Oh, amazing. Kamo gyud siya eh. C is for cat. Unsa na sa D? D is for very good. Lingaw kay ko. Nalingaw Lingaw ko ni. kay ka. Ako mo'y nalingaw. E is for uy, makalibang ka. E is for eggs. Oh, amazing. Okay lang, Mami Jel. Uy, mag-ano ka lang dyan. Maggawa ka lang sa ano mo, sa task mo for today. Tapos, manonood kami mamaya ng live mo. Premiere. Lord. Ay! Premiere di ay. Sorry. Parang anak ng friend ko. Ang galing sa alphabet. Tuwang-tuwa ako. Kanang beshi ko da. Kanang mag-anak ka din kasi. Tapos, ano yung topic kanina? Hindi daw dapat i-pressure yung ano, kung kailan magbubuntis. Mga babae. Yung girls, oo. Kay para Yes, tama. kay, na daw something, ano yun. What? What's that letter? G daw, G. G is for good. Kanang, Kanang yun, wala na tapos papasa mo sa akin. kanang wala pa kaming plan magkaanak, beshi ko da. Si Judy, meron na yung plan. Hanggang plano lang talaga. Abash kay kaziyaping. Abash ka ayaw niya. Dili na mamunong kundi tandon. Oh yes, Jay. Diba? Marie Chris, akin ba yung humina na net or sa'yo, Labs? Marie Chris, sa'yo yung humina na net kasi kanina pa ako nagtatanong sa'yo after 5 minutes ka pa nakaka-reply. Okay. Langs, asan mo mag-dinner langs? Sa Hub 7? I think, yeah, most likely kay wala man mi plan. Wala sad ko nagluto og dinner, so basin mag-dinner mi sa gawas. Dungan ta? Naaman ni kuan. Namoy food dira. Kuan ra sinigang pero sinigang na salmon kanang ulo dito. Ulo ra Wow. way ulo. Alam mo man sabaw ana. Oh, lami ang sabaw. Gusto mo? May tag sayo ni mahuman og work ang usa kay para makagawas na dayon mi as early as 6 o'clock. I doubt. What's N for? Okay, what's N for? N is for? N Nuts daw, nuts. nuts? Mm. Wala man jud katong bata ko ba Diba? inana kong edad. Kailan kang nuts? Murag wagi ko kailag nuts. O is for? Orange. Orange? Orange. P is for?
P is for? Pencil. Good job. Clap hands pa siya. Great job. Great job, Zia. P is for pencil. Sagot. Hala no. Nakaila kog pencil kay kanang mga grade 1 naman ata ko ato. Kanang unsa English aning Kanang lapis. Mongol. Pencil. Nya Mongol pag yun. Okay. Q. Q is for? Queen. Good job. Wow. You're so amazing, Zia. Sige lang, tambay ka lang dyan, Marie Chris. Kasi yung LS namin kanang wala lang. Chika-chika lang. Kanang walay walay lapagan, walay isda-isda. Pero pwede sad ka mangisda diri. Pero wala man kay mangisda diri, dikit naman katanan sa mga naa diri. Mami Jel, Veshi Kuda. Nawala na si Pinky Dude. O sige na, Labs, kanang i-end na ni nato ang atong live stream LS mga Labs. Thank you so much for watching. Naa si Gio dito sa likod nag-work. Busy pa siya siyang life. Right, thank you for coming mga Labs. I'll end this now. And see you later. Oh, nawala na si Pinky. Thank you so much, Veshi, for staying. Kanang i-end na mo ang live. Bye. Oh, bye na. Nalingaw ko og basa gud sa sa mga comment, nakalimot kog tuslok sa end. Right, thank you mga Labs. Bye.